Maayong adlaw kaninyong tanan mga kapobre, pasensya kay sa kung tingog karon mga kapobre nga murag klaro gyud kay nga pirming gadagom. Ug karon mga kapobre naglaag mi kay tungod nga bantok naman ni yuta sa among tugkaran kay sige na lang gyud mi libot-libot among panimalay ani. Mo explore pud mi laing kabukiran mga kapobre ug nang laag mi diri ilahang kakuyalo na farm. Laday, hindi ko magpasakal anit dahil. Hello! Lala. Ug pag-abot-abot gyud na mo dayon diri sa spot mga kapobre, murag gyud mig mga kabayo nga nakabuhi ka na bitaw gikwadra nga wala na gawas-gawas sa balay ba. Okay lagi perti man ay nagkuha ning fish pan ni nakapalibot aning farm ni Kuya Lo mga kapobre, gidad-an ay karap sa bukag. Uy pinaka-importante gyud nga maglaag ta mga kapobre nga dala gyud nato tong kabaga sa tong naong kay ngano. Ug mag-ula-ula ka, isa ra gyud ang pamulungan ana. Pas mo. Nindot man gyud to makapaniod to kay bulahan og masulan, husgan. Si mama. Nabuyan. Ginaga. Bira. Kining pagpamingwit mga kapobre, dili gyud ko kalimot sa akong tibuok nga kinabuhi ani. Sa panahon sa una nga nagpuyo pamitos bukid sa kalutan daplig suba mga kapobre, mosayo ko og mata moadto sa ilawom sa kakawan kay mangalot og wate. Nindot kay kong story aning pagpingwit mga kapobre, pero dili lang gyud ako tason kay lagi giuhaw naman mi. Diri sa atong bukid mga kapobre, daog ka og manangkuay ka. Bitaw mga kapobre, di gina mawala atong tubal labi na parisan og sinugba nga tilapia og naapay buto nga perting preskuha. Fights na gyud kayo perti yung kompletuhan ning adlaw. Ug kani reminder ni sa nang laagan ha nga mulaglag bisan asa nga balay kinahanglan kamoy maghikay. Bahalag di ka malumuluto mga parat mga tab-ang barang tinimpla diha di man po na reklamo ng mukaon kay imo na manggihaon. Bitaw salamat kay Kuya Lo sa imong grasya. Lipay kay mi nga gitaganin mong chance nga maabot diri sa imong farm ug unta daghan pataglaag nga may tabo pohon. Ug diri mga kapobre abutas buting-buting nga planggana ang gamit ang kini uban atat pug kayo mao na resulta.